Matod pa sa atong tubag sa Salmo, pagka hiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan. Mutuo mo o dili? Ningon ko diri, palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong hawanan kaysa usa ka libo ka tuig dito sa laing dapit. Portig yung ninduta, usa ka adlaw versus usa ka libo. Niyahay may inyong palabihon, anha mo puyo sa balay sa Ginoo o dinhi sa kalibutan. Ilingay mong tupad ina. Gusto na kang mupuyo sa balay sa Ginoo? Ina. Labi na gyud sa nag-birthday na to karon atong ingnon unsa man, gusto na kang mupuyo sa balay sa Ginoo o gusto pa kag laing birthday? Ingon ni Rose Brad George nga ayaw sa pader kay daghan patag buhatonon. Atong sabton nga dunay duha ka lugar nga ang Ginoo present dinhis kalibutan o didto sa langit. Nya dinhis kalibutan mao ni ang gitawag og temporaryong balay sa Ginoo. Ang katong langit mo na gitoy permanenteng balay sa Ginoo. Nya samtang ni ata aning temporaryo nga balay sa Ginoo nga mao ang kalibutan, motipon pagpuyo nato ang iyas demonyo, ang mga gitawag og sagbot. Di ba na may tawag ito mga sagbot sa katilingban? Tipo nagpuyo nato dinhi. Lingay mong tupad. Yung naon sa mga sagbot ka o trigo. Kay mo tipon biya sa nagsimba, mudungan sa nagsimba kanang mga sagbot. Mudungan mo liktor pa man gani na usahay. Usahay muwali sa nang kuan nga sagbot. Magtipon dinis kalibutan. Pero ang gustos Ginoo aron mahimo gitang tinuod nga trigo nya ma-qualified ta nga mosud ngadto sa gingharian sa langit, nga magpabilin tang trigo or maayong tao, taliwala or tipon, kuyog sa mga buangong tao. Una nga karong adlaw na mantay rally sa divorce, against sa divorce, absolute divorce bill. Mag-rally man taron, prayer rally na siya. Pagpakita ba nga kamaon tatang mudawat og mga buangon sa tong kinabuhi, kay kana magong divorce moingon man gud na nga basta dili nakakauyon sa imong partner, murag na torture na ka, buwag gidayon. Buwag ba? Pero asa man ka mo buwag, asa man ka padong nga niya ra mangyapon ka sa kalibutan, igbalhin nimo dito sa laing lugar, tuwa mangyapoy buangon didto. Di ba? Nagtuod ay kag makaikyas ka ng buangon, moingon ka, I will find the right one. Wagi right one. Everyone has right and left. Di ba? I have two hands. Sa ito na nga? The left and the right. Naagi na. Nya, mato na sa kaspikas. Ngita na sa kag the right person. Lagi right person nga totally right. Kay dinhi lagi sa kalibutan, magkuyog na ang wheat o ang weeds, ang buutan o ang buangon. O ang pinakanindot nga buhaton, matod pa diri sa tag-iya sa uma, nga mao ang Ginoo, siya, pasagding magtubo og dungan sila. Tubo magdungan. Kay kanang trigo, kanang buutan nga tao, mamunga man na siyag nindot, mamunga man gina siyag nindot. Ang kanang dautan, mubunga man sa na siyag dautan. Inigabot na ko daw sa ting-ani. Ang samning ting-ani.
Kanusam ng hukom. Inig kamatay. Inig kamatay na nato, muatubang na taghukom, adto dito ang separation. Na, sige, lingian sa imong tupad. Ing namurag hapit naman ka aniha. Ing na kano, nahapit naman tingali ka aniha. So gamay na lang pailob, no? Hapit naman ka aniha, magbuwag rata dito. Magbuwag ra gid ta. Kamong mga banag asawa o ang imong bana buangon or imong asawa buangon, ay so tipon lang ana, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer. Total, inig death until death raman. Di ba? Until death, kung sa'y sumpay, do us part. O kana, mao na to'y parting kapaita sa paderno, mabuhi tas kalibutan, unya, ingon ana, kabati atong kinabuhi, murutag martir. Uy, I have the right to be happy. Don't worry. Kay matod pas atong tubag sa Salmo, o masud lang itag langit, katong permanent nga balay sa Ginoo, ang usa ka adlaw didto equivalent og 1,000 years dinhi. Ang usa ka adlaw dito ba? Nya, dinhis kalibutan makaabot ay kag 1,000 years. Ha? Sa to pa kanang imong kuan, kanang imong pila ra edad nimo ikamatay, mga labing taas tingali, 90 kana mo nay kumo na to. Di na magani ka kailag tao ana ini ka 90 na nimo usahay. Ana awan na sa kakailag kinsay maayo kinsay dautan nga limot ni kas imongan. Ana. Onya. Kanang 90 ka tuig, i-fraction na nimo 1,000 years. Pila ra man na? Mga di sana siya 9%, no? Murag 9% or lagi 9% lagi. Pariha mo dito pulos-pulos sa tabugo aning mat. Sige, 9%. Mupuyo ka og maximum 9% na nagkuyog-kuyog ang kasakit og ang kalipay. 9%. Nya ibutang dayon ka adtong lugar nga 100% pulos kalipay in eternity. Uy, ayaw na lang sa reklamo aning ko kaning 9% nga kasakit. Di ba? Aw di man sa lunlon kasakit kanang imong bana manamparos na nimo og imo lang ginang agwantahon ikaugma na mo hapuhap man sa imong naong. Ana, siguro mga sunod na sad buwan tamparoso na sad ka ana. Niya human hapo-hapo na sad ka. Kanang imong asawa nga magsigigyaw-yaw, sigigyaw-yaw, animal kay naong. Og imo lang ginang tutok-tutukan, mulumoy raman sad na, mo paraig-paraig naman sad na nimo dangtag mga pila ka oras, pila ka adlaw. Na tinukhangay na sad mo. Nya inig human ana, ngisog na sad na. Ana lang gud. Agwanta lang. Total mamatay raman gid na. Anihon raman gid na. Hasta sad ikaw, anihon raman ka. Nya inig-ani na ato adito ang final separation, till death do us part. Sige, lingya imong tupad. Ing na maghuwat ra gyud ko mga matay ta. Sige na. Ing na maghuwat ra gyud ko nga mga matay ta. Ana. Di na ko ayaw na pangandoy nga mausab pa na siya. Pagbuhat lag maayo. Mo na si propeta Jeremias gipatindog dito matud pas unang pagbasa gipatindog dito sa templo ug nagsige ra gisig ingon usba ang inyong binuhatan ihunong na ng inyong pagkakawatan inyong pagkabakakon inyong pagkamananapaw ang inyong pagdaog-daog sa mga aning mga ubos ba mga byuda mga ilo ug mga kaning mga dumuduong mga strangers. Dinis atong nasod karon na man kita ma-identify nga injustices. Naidaghan oy, daghan kay injustices. Ang atong mga leaders may lang isog kayo nga mogamit sa balaod basta kontra nila. Pero ila ganing kauban
Jesus, way balaod, oy. Way balaod, way balaod. Pirming good, pirming good. Pero ila na ganing kontra, bisag nagtinarong usahay, pirming bad, pirming bad. Dili ra na din sa atong nasod, apil na sad ngadto sa laing nasod. Doay gitingali ginagmay lang ila dito usahay kaysa ato nasay mo labaw usahay. Pero mao gina ang nature's kalibutan. O bisan ganig dinha nimo, ikaw ba karong galing ko diha? Ngano man di ay pulos gyud ka good? Ha? Kada gyud 24/7 good gyud ka? Ako di jud kumuang ko nana. Usay maglagot bi ako nako. Glagot ko. Bisan gani si San Pablo naglagot niya siya na ako'y hunahunaon nga maayo lain akong gibuhat. Muna maglagot siya niya. O bisag ka mo, sige maging mo simba din. Bisag ka na pang pinakatawgo na tog pinakahuli nga tao din sa kalibutan, kahibaw na siya nga naagi na siya'y evil. Nga maglagot ka usahay nimo ngano mangyud nga matintal magyud ko aning salaan ni. Ana, no? Nya kasab-an pagyud ka tungod sa imong sala. Sawayon pagyud ka tungod sa imong sala. Nya ikaw naglagot na sa kang daan nimo. Ana. Inana man na. Pero mao na gitudloan tas Ginoo, relax lang. Pasaylua ang imong kaugalingon aron ka mausag kang mopasaylo sa imong isig ka tawo. Inigtan-aw nimo sa imong bana na nagsigig inom, moingon rasad ka. Iya ginang kahuyangan popariha rasad mi ako do na sa koy ako kining sigig pangiskis kilay ako sa ning kahuyangan ana no di ba kahuyangan mo sa nimo ano sige magkagkiskis na imong kilay kuno be ana sakto ka nang buhata sa matas Ginoo makalipay ka na sa Ginoo nya di man jud ka kapugong kay mura magdili na ka relax nga mulakaw nga di gina makiskisan ang kilay nga nanubo na pagbalik ana di kahuyangan sa nimo nga di jud ka kadawat ana sige kag pakolor ana imong buhok sige pa sumpay-sumpay na imong kuko pa limpyo-limpyo kay mura jud kag insecure kaayo nga nigtan-aw nimo wa gyud sa tawag ana manicure ba na ana amo sa nang imong bana di gid siya ka sustainer nga dili siya ka adtos tarian dili siya ka kainom anang kulapo red horse nya imong yaw-yawan ayaw na lang. Na lang. Paparihasad mi. Pero sige lang yung storya. Sige lang yung buhat og maayo. Kaya doon naman sa usahay nga ang sagbot, ang taong dautan, mahimong maayo. Tungod sa atong pagsigig maayo, gabuhat ag maayo, usahay, matakdan ang mga dautan. Mahimo silang buutan. Nasa usahay nga ang buutan, og di magmatngon matakdan sad sa dautan. So in human situation dili ta pareha sa sagbot og sa trigo nga kuan na gina sila sagbot na gina trigo ra gina pero sa atong human situation dunay usahay nga ang good person mahimong bad mahimo sang good ang mga bad persons. Si San Pablo usa na ni ana. He was very bad, evil, pero nahimong nindot kayo. Si San Agustin mausad o daghan pa. Naasay mga buutan nga nahimong buang sama ni Judas. Si Judas buutan ka ito. Nibiya gito sila kuyog ni Hesus, pero ni-ending sad siya nga gibudhian niya si Hesus. Buutan kayo si Herodes ngadto ni Juan nga magbubunyag. Iya tinuod nga gipriso pero di gid niya ipapatay pero at the end giputlan gid niya liog si Juan nga magbubunyag. Ana. Tama na. Kana sang imong bana karon buutan na ayaw pagdahom. Kay way siguro sunod mga semana or sunod tuig mahingangha niya ka ni gawas ng kabuang. Di ba? Kana sa imong asawa mabuutan kay gnaom ay kumpiyansa na anay kabuang. Karon unsa metong buhaton to strike the balance magpasayloay ta maghigugmaay
magdinawatay hangtod sa kamatayon. Kana. Kung nakasaa ka, pasayloon ti ka. Kung buutan ka, tabangan ti ka. Ana. Kung nagkinahanglan ka nako, tagaan ti ka sa akong panabang. Parehagod karon god, ngano mo de ang tanan deng naminaw nako, mopalit gid slat. Ha? Mopalit? Dili oy, kay og mopalit pa ang tanan nga naminaw. Average kunig 1 million ang maminaw nato kada adlaw. Og mamalit nag slat kaning atong SBF dag 500 pesos nya 1,000 ang atong kaning asa ni MMHD. Aporte ng hurot ay usa lang ka click hurot. Pero mo lagi na nagkuyo gihapon sa naminaw nako aning atong wali, nagkuyo gihapon ang trigo ug ang sagbot. Pero doon ay usahay nga di gyud muhatag, pero moabot yung panahon nga moingon, pader, nakonsensya ko nimo da, palit kog slat. Nya na sa daghang kasigig palit na tog slat sa una nga wa na gid ni palit karon. Unsa man na sila, nahimo silang weeds? Posible. Kana bang moingon ka, sige palit, sige palit, daghan ko palit, di man na muhunog baligyag slat na padersyano. Sige palit, wa mapuli. Ana, hawa na evil na ka. Nihunong naman ka og higugma simbahan. Nihunong naman kag palit. Basig na evil na kakaron. Nya ini kasakit na sad nimo, ini kahimo ikahitabo na sad nga murag na sa kay panginahanglan, palit kog slat, yawat in town maluyoy Ginoo nato. Basig na himo na sad kang wheat ana. Pero kanindot unta consistent ta nga wheat or maayo. Consistent ta nga mahigugman sa Ginoo, mahigugman ining simbahan og sa katawhan nga gihigugmas Ginoo. Mao na niingon si propeta Jeremias, hunungan na ang inyo mga dautan nga mga buhat. Ang paghigugma sa mga butang sa kalibutan sa maanang kwarta nga di gid nato itabang sa uban kay para gi sa tong kaugalingon, maunay tuburan sa tanang mga kadautan. Mahimo kita ni ana nga sagbot. Pero ang paggamit sa tanan na anato labi ng kwarta para itabang sa uban, mahimo gitang trigo og hipuson ta dito sa kamalig sa langit apan kung magpabilin tang sagbot bugkuson ta og iiksa ngadto sa nagdilaab nga kalayo sa impierno. Mutuo man ta anig sa dili, ato na ng choice. Pero giklaro na pagsultis Ginoo, ang Ginoo nga dili bakakon, ang Ginoo nga matinud-anon. Ang mahal nga Birhen Maria, ang iya ragyong prinsipyo, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang imong pulong.